Samtang si Pablo nabilanggo aning mga panahon na wala gyud siya hunong sa pagpadasig kanato. Bisan tuog naa siya sa bilangguan, nagapadayon ang iyang misteryo sa unsa nga paagi. Ato ning giuluhan nagingon diri mag-inampuay sa usag-usa. Mag-inampuay sa usag-usa mga igsoon. Matud ba sa sulat ni Pablo sa Colosas Kapitulo 4 versikulo 2. Panaglahutay kamo sa pag-ampo nga magmatukawon samtang magahimo nini uban sa mga pasalamat. Ingon diha nga panaglahutay. Kana di aing word nga lahutay mga igsoon. Bisan tuog dili man ni pinaspasay kun dili ug mahimo wala gyoy undangay. Ampo lang gyud sa kanunay. Niingon pa diri matukawon. Bisan sa atong panahon sa pagkatulog, ato gyung batunan nga sa panahon nga magkamatata, ampo na sad. Sa unsa nga paagi nga atong pagampo, dili lang sa ingon nga magsige lang tagpangayo sa atong gikinahanglan, kundili ang giingon diri pagpasalamat. Wala gyud tay laing mahimo mga igsoon ang pag-ampo ra gyud ngadto sa Creator nga bagahimo kini dinhi kanato sa pagpasalamat ngadto usab sa uban. Kay ang pag-ampo maoy pinaka-importante nga dapat natong buhaton sa matag usa nato kakinabuhi. Colosas Kapitulo 4 versikulo 3 agi og pagpadayon ningon diri og pag-ampo kamo alang kanamo usab. Muna gihangyo ni Pablo sa una nga panahon nga sa diha nga nabilanggo siya, nanginhanglan po siya pag-ampo sa mga kaigsuonan nga iyang nasultian nga para usab kanila. Nga sa unsang rason nga unta ang Dios magabukas kanamo og ganghaan alang sa pulong sa pagsugilon sa tinago mahitungod kang Kristo. Tinago nga tungod niini ako karon mahimong binilanggo. Nabilanggo siya mga igsoon apan wala gihapon ni hunong ang iyang mensahe pagpadasig sa mga tao og ato sang masabtan nga nangayo pud siya tabang pinaagi sa pag-ampo. Hangtod sad nato karon mga igsoon nga kinahanglan sad mobati man tag kaluya mag-inampuay ta sa usag-usa, dili lang sa atong kaugalingon, dili lang sa atong pamilya, dili lang sa atong mga ginikanan, mga igsoon, apil sad ang atong mga higala, mga silingan, kauban sa trabaho o hangtod si bisan kinsa nga dapat natong mailhan nga magpaampo o atong maampuan, iapil nato na sa pag-ampo aron kitang tanan sa usag-usa madasigon. So usa di ini sa importante sa matag usa nato nga kinabuhi nga magdinasigay ang usag-usa o labi na mag-inampuay. Katapusang bersikulo sa 4 nagingon diri aron ikapahayag ko kini sa tataw gayud sa paagi nga kinahanglan isulti ko kini. So mao gyud kini ang pinaka-importante nga mensahe ni Pablo atong mga panahon nga bisan tuog naa bilanggo siya. Pero iya gyud ning gipagawas aron mahiabot sa iyang mga kaigsuonan kung asa man nga mga iglesia, 7 ka iglesia. Adto na send ang iyang mga sulat agi og pagpahinumdom, pagpadasig og pag-ampo sa kanunay. Gamay ra kaayo ang atong gisgutan ini mga taknaa mga igsoon. Apan dako kayog katabang sa matugusan nato ka kinabuhi. Labi na karong mga panahon nga ato gyud hibaluan nga krisis na gyud rong mga panahon. Lisod na kaayo.
Muna nga ang ato sang hunahuna o kasing-kasing nabilanggo ta. Muna nga ato sang ipagawas, magampo pud ta, agig tabang. Kay matud pa, ang imposible nato, walay imposible niya. O atog yung padayonon ang pag-inampuay. O hangtod sa sunod, dalaygon ang pulong sa Creator nga dapat natong kinabuhian o atong dawaton siya sa kinasingkasing kay siya ra gyud ang bugtong makaluwas sa atong kinabuhi. Daghang salamat.